Inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gasmin sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Luya, patuno kang tanin eh. Karon na daw. Sige, sige. Idol! Tagawa! Of Inday. Inday Tanini. Ang kunon ko, maot kong batasan kaniadto. Yes, I accept. I am a very ugly person. My attitude is not kind. Yes, that's true. That's true. Ah! Isa na sa mga inungdan nga nung ako'y silingan, Dulanday. That's why. That's the reason why, Dulanday. We have. I have no neighborhood. Aba na ako'y Amerikano nga tig-suporta og kwarta. But I have a foreigner. They have a supplement of my life. Supply money. There's money, no money, no honey. Samtang doon na po ko uyab nga Pinoy. Tig-suporta sa akong kauhaw. And I have a Filipino boyfriend. He supports me when I'm a thirsty camel. Like that. Akong uyab nga Pinoy mao si Elton. Yes, my boyfriend, a Filipino boyfriend, his name, Elton. Pero under magay na sa kuha, Dulanday. No, Elton is under me. Siyempre, ako ginagbuhi niya. Yes, I support him like that. Tanan gamit niya gikan siyang brief, matod siyang gisulob, ako'y namalit ana. All the things of yes, Elton, yes, I support. From the brief and yes, Ingram. Sabi na kong malipayon ko kay daghan akong kwarta. I thought, yes, I'm happy because I have a lot of money, Belinda. Kaya natagam na ko sa kapobrehon kaniadto, Dulanday. Yes, I'm very poor before, and now, and after. That's why I'm very rich now, Belinda. Apan dito naman ino nagsugod. Ang gap nun sa akong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. Ang iriri, And that's it. ang naitabo mo. Well, up there. Oh, thank you. Shot, party, party, ka, party, party. Shot mo dyan, shot, shot, shot. Shot kaon, shot kaon. Shot diri, oh. Kaon diri, oh. Oy, uyab diri. Si Elton, oy. Ton! Babe, Ay, babe, oh. Okay ba itong mga kwan, itong mga bisita niya, ha? Ipakaon na ba ni mo sabi, sabi ni mga musulod niya, mga pobre hay, dito pasudlan na. Kaya kasi na may mga saksita eh. Panggalan rin, matakda lang nga itong mga social friend. Ikaw ba? Yung pagana ba? Ay, ano naman? Ha? Pwede pre tinoon. Ay, pagbuta ko ay, pagbuta nila. Ikaw ba ka naman tayo? Ginay ba naman tinulagot? Ay, walay, wa ko'y labot. Ano naman? Sila na pagkaon sa kuha? Sila na padato sa kuha? Ha? Kung dato ko, pobre sila. Sala na nila kay pobre sila. Ha? Nakatok ka. Ako, ayaw ko alam na. Ayaw ko, ako gusto. Kaya ako matuman, kaya ako na ko'y kwarta. Kaya kwarta? Ha? Tama na naman. Ah, ah, ah. Ah, ah. Ah, Ayos, ayos kayo dito, pare. Adyo, Boulevard. Pare, okay kayo na inyo, ano inyong house party ninyo. Kailangan ko kinulas balay ba? House party. Ah, siyempre, napasiugdan eh kay si Janine Manggod. Ay, ma'am, salamat kay mama. Oo, oh, anak yun, kasi pinagkakay ko kwarta. O, pa-party, yun ko yun. Ang buhat, kaya ako may buhat ko kwarta. Igasto magyud ako ni... Mama, ma'am. Eh, uy, ako, eh, ako kung pare yung si, paring dundun o si Manjita niya. Ako lang, eh, wala ko kay istorya, di sa Layo. Ah, dyan lang sila, dyan lang sila, ha? Okay. Oy, party, party, inom lang ko diyan. Kaon na ko sa gusto, gusto kaon doon, ha? Kaon, bisa kunsa. Yahay, pila ko na si DJ Pai niya. DJ Pai! Tirahin ko, be! Damay, ako bahala diri ba padamay. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Babe, ako na dito, babe. Tikasuhan na dito. Kahit ko dili, wala ko, picture-picture ko nila dito. Ah, picture na ako tayo kay Pio. I-post ko sa Facebook. Hindi na dito ang sikyo, ah. Papatayin ko na dito. Kaya nakahabay ko ang sikyo. Ang mga pobre, pati manulod na. Usod na. Yeah! Woo! Every day I'm shuffling. Make some noisy! Woo! Uy, di man na makatulog magayang diri. Hoy! Why ba pobre magulad ha? Beware of poor. Ay, tama ka na silingan, ay. Unsa naman na dayon di man ako matulog gabi ko matulog gabi. Report tayo sa barangay, Ben. Napare mo ko diri natulog akong anak. Sino? Tayo report sa barangay. Kasi ng mga pobre nila natulog. Group leader. Tara, tara. Para na sila kay pobre na sila ako dato. Kayo pa. Uy, group leader, tanawa ra ko na di naman nakatug dato silingan pati man sa paa. Bitaw, bitaw. Oh, oy. Ako ba bitaw di ko katulungan ang galawgaw kay silinganan. Ay, sabi ko man ako nauna sila kani mga tao sa dili man yung subdivision man to ni din eh. Sige lang ako nang istorya ko no, ha? Ato na pala yung akong anak sila nagjabaw ba. Sama kayo. Ah, tergasta lang sana mga anak ninyo. Tergasta lang sana mga anak ninyo. Ay, kalabad akong ulo aning. Group leader, group leader. Ay, manong. Dito ko doon ako sa gate ba. Kadungog yan po ka rin sa lingog ko na nagpadisko mo din eh. Di ko katulog doon sa naman eh. Ay, wala disco nung ay, atong silingan ang padisko para mag. Gusto mo na ay mga may pwede, mga may patasan. Ay, mo kabalaka, kaya ko na nga to dito. Ako'y bahala na. Ah, lagi, hindi ka balik-balik niya. Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. Yes, anak. Next morning, next morning, next morning. Oh, asa man, babe? Nasi group leader, surehon no ka ba? Sa Ay, sobra pala pala po. Bebe, bebe. Ayaw ra na kwarta na. Oy, Rock. Kumusta, Rock? Ah, madam, sama kayo, inainay lang ng inyong music eh. Inay mga bata na natulog dito, masilinga to. Madisturbo. Undangan lang lang ninyo, madam, kay namay ito sa tumbalaon, tas doon sila ko to, lang wala na gid na music kay, alo na ka subdivision eh, privacy. Ha? Ay na, sige, kain ka dyan. Rock, dede, rock, dede, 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 rock. Ikaw ba? Ah, di siyempre, ah. Ah. Ah, ah, unsa man ito? Ah, ay, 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 ko taga, eh, di ko budawat, ano, kay ako, eh, di ko nagadawat og mga sobre, no? Ah, di ka madawat ang kita na, magkakayo niyo. Galaw ko sayang, eh, isok-sok ka na sa kumpulan. Ah, ah. Ano na? Ah, di balik na lang, dili, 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 dili. Gusto ko eh, sayang mo kayo. Ah, di, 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 di. Ay, mahal na lang, eh, mahal na lang, eh, mahal na lang, eh. Masugot ko, pero pinahil na ninyo, madam, kay may mga tao lagi nga tulog, ya, malo, maulaw ta ba, wala gas tumong komunidad niyo. Di ba kayo mabuhat, ng inana, like mo. Ate, yata ninyo, Dre. Ay, mura naman mo mga dato. Eh, Tama na lang. Music diya. DJ Pai! Buha ka ng CD mixer! Kung mga arte kayo mo diri ba? Namuyok, kung di mo gusto, di mo gusto saba, amuya mo bukid. Amuya mo misteryo, kay mingaw kayo dito. Madam, mula ko na may madam, ha? Basta kaya ang mga yung music, eh, minimize lang kaya kamata na, ah, kamata ng mga bata diyan, ha? Ay mga lang tuloy. Yun si Teresa mo. Che! Gi at kalibat na lang agi ni mong purok na. Okay. Wala na. Okay, wala na si Bro Cleaner. Let's morning the night sun music. Uy, naunsa naman, nawa na sila ng undang lagi diya. Problema. Ay, nakato, ganing kalagyan sa'yo, pa ba na kayo ko na ba kaya si Kato, nung dito sa barangay. Aro, kung sa na pro leader, sa mga na. Ano na lang siguro, magdaob na lang siguro taga-bunot niya, para malang na tumata to. Sabi na ko ni Undang na nakatulog ko gamay mga 5 minutes ni Undang. Di ba nakamata na sa ko. Eh. Kumalo nga din ako katulogan. Tinuwang na sa pag makamata. Pag makamata, taga din na ba Dahil katulog na balik. pinitiguang lang, kaya pag makamata, nagbilaw, di na nawali. Uy! Uy, day! Ay, dali na lang ako lang ako dali ba? Kamalumya ka ako. Na! Ako lagi ko niya aron dalawa na ba? Nabayan ko ba lang silupin na aron ba nga? Nasunod nga. Eh. Kanina ko na kanina ko na pitpitan niyo kita kan silupin na pula dai. Ay, apay mo niya. Ano yan? Ah! Ah! Hoy! Ikaw na naglabay diring mumuha. Mga pobre mo! Mong inani mo, baho kayo, inani mo kabaho! Ayaw. Ang kanang nahugawan o kanang nagdulog sa silupin, iparipent na. Kanang lang iparipent na, kanang ang nindot kayo, kanang mahalon nga pintura. Ha? Yes, party party! Kanang kay Kuana! Ah, ah, kanang... Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Grabe naman kung kayo na one uy! Ah, pro leader! Saan mo na na? Day! Gusto na ng pro leader na tug! Ay, kapoy naman kung balik-balik. Uy, mahulog hapon. Uy, pro leader na tug naman kanila! Ah, wala na eh. Ingon gani ko. Ingon gani ko. Ako na nga doon dito. Kay kabalo ka, budakan mo. Ato ko barangay. Ako na ayaw na mga imbornal ya. Tama ba itong tumang lagon, di ba? Pro leader, among pasabot pa! Ganun to sinasadyanin ba? Kay kahit kay gulo sa mo na tug na! Eh, ako na nang ako na istoryahon karon kay sa buntag. Pero masito lang doon eh, kaya maulan ako sa mga tumasilingan diri kay budakan pero pa ko barangay captain. Sa plus buntag. Di ba ko na nga to diri haksay ang atong pabuyo malindawon, di ba? Oh, Sama pag-upside, sama kay silingan. Okay, okay, okay! Malaki! Eh, ilalim ko din siya. Ako nang na, ako nang na, ako Kaya nang, magipatawag na diri magina siya matupang diri. sa plus buntag, ipatawag na ko na sa dre. Pero, ako lang mga story ah. Ah, nalaman ko dire. Ano yan, saman? Palag mo? Sinay na matingog ka ba? Ay, wala ko ilabot. Mga pobre ni. Pwede ko rin pagpaliton niya, pangdauban. Gusto sa nima. Hoy, ay maging nga na ha. Ay, ikaw, ikaw si pangani mo, ha? Ikaw ang dafteri mo? Galagom na na akin ang dafteri mo. Mga pobre gid mo. Ay, siguro sa ko, naglisa kag bayad si mong Suga ako sa imong monthly, ha? Na. Rock, kung sa man ni Rock? Ang ipatawag mo ko na ko ni mo, Rock. Sabi ko na rin mag-on. Kayo. Sa mga silingan diri, Sige, sulti dong. Mga yun lang may dispensa kay birthday mo gud, birthday mo gud niya gabi gud man na nagpa-party. Okay na kayo na ba? Kailangan mo na ba? Pag party party mo diyan, dili kayo kusgon yung music ay daghan kay mga taong matugaw, no? Kaya plus mong pang, liso na silang mata kayo. Kaya mata na ba mga bata kayo? Kung kisama kayo mo ng mga gabi ka na gabi yung dako. Mga yun lang kung dispensa ninyo, ma'am. Ma'am. Ah. Parang mura mo hotdog mo ganin mo mukha uban do. Sa dispensa, ha? Dispensa? Ikaw ba? Ay, pagsigpag dispensa. Sala nila. Ay, kwarta nagpagkakasi dito. Kay Virgin ako. Kanya karon mga itang sorry nila. Sa klaseng mga tao na sila. Ha? Sarap nila magkapaparty ko. Eh, dato man ko, kali sila. Wala ba ganyan sila kapalit? Siguro na udong o tinapa? Sakit pa rin ang sulti ko. Tara na ulit ta. Samo ka na nila, oy. Ay, sorry ka ng mga pobre na. Ang pagbaw ka na sa mga una-una. Bye! Unya na, bi. Dali, dili ma. Unya na, istorya sa ragot. Kasi, usa man na yung gusto ng istorya. Nag-istorya naman ta. Pagsugod pa lang daan, sige na tag-istorya, Babe. ha? Halos tanang silingan nakaaway na nato diri ba? Ang so, Ano ko kumugawas diya? ano maulaw man ka? Dapat sila may maulaw. Dapat sila mga kwarta kita dato ta. Dagang kay tag mga mga gamit diri nga makapalit tag bisag usay gusto nato. Mga taon taglami sila. Dapat maulaw na sila kay wala sila makaon. Kaya itong balay. Di mo gud, babe. I-assume ko ni og 1 600,000. Bayad na ni. Anan. Ano sila nakabayad na sila silang balay? Wala na nakabayad ng... Tag 3 months na sila. Wala na sila may bayad. 35 years pa na mo impa sila balay. Ha? Nya, kita usa man, usa pa man. Wala na tayo. Ato balay titulado na. Mauwaw mo ko Kompleto kumugawas na tang gamit. Kita rin tanawon ba? Natural mo tanaw na sila sa tuwa. Elton kay dato ta. Ato mga ang atong kutis lahi ra nila. Ha? Nato mga lahat, uban pa mga gamit. Nato anak. Pagkagulit sila pa ito. Ha? Nang napasilingan nato. Pagmata, pagmata na ko pagkabuntag, gasog pagpirit. Ang pagsaka na ko sa balay. Pag pagkautog, gasog pagpirit. Pagkahapon, ay, pirit na sad. Asa ni magbahan ni atong lugar kita kay na itong balay. O loy kay na magbahan ni sila kay habog kay na itong balay. Ha? Nailaha. Usa man. Pobre kaayo. Ipag-assume na kinang uban diha kay wala kabayan. Ikaw ba? Kanang batasan nimo ba? Eh, ipalabi ba? O siyempre papalabit tinuod ba na? Ha? Sakit ang kamatuoran. Kita, kita masakitan kay wa kita haruhay kay tagkahimtang. Ang lison. Yun na pagod, Elton. Asa man ka mulaban sa ilaha o sa kuha? Dili. Kisa may napakaon nimo? Asa man nagika na imong cellphone? Kanang imong nga magsisuri sa imong motor? Mga mga pantalon, mga kotse nimo, kanang imong sakyan, asa man na nagikan? Sa kuha nagikan hinaguan? Nya dito ka mulaban sila ha? How dare you? Wa mo ko nilaban sila, ha? Kung saan na imong ginaistorya di ay? Wala na, ragot na. Halos katapan na to diri. Kalaban na to. Wa mo ko labot ana nila, wa mo ko labot mga pobre man na sila. Pati itong block dito sa dool, layo na sa tuwa, kalaban niya po na to. Sa may... Kami na ra good babe. Alam din ako na nga dato ko. Salam din ako nga pobre sila. Ha? Di mo ko kaingon ana sa una, babe. Usa dili yun anak. Anak yun ang anak yun ang tama usab yun. Gikapoy ng I'm tired to being poor. Ha? Sila, sila, ha? Kung gusto nila mapobre, kapobre na sila diha. Kaya ako, wala ko nang andoy nga ato sa ato mapobre ko. Wala akong gipangandoy nga kinabuhi. Ha? Very, very rich. Ikaw ba? Ha? Kita ka na kung unlan, oh? Ha? Wala ko sa punda, puros na kwarta. Ay, ma'am. Mayo nga, mayo nga, adlaw niyo di, ma'am. Akong, anong akong gipalit diya nga bagong ulon na? Bungkagan yun na. Ano yung mo ba ng bungkag? Dili, pabuhat nga nag-real kay magpalit kung dako kay nga van. Katong van nga, kumpleto na na ref, na lamisa tanan, kay mo ato kong Tagaytay, mo ato kong Baguio. Ana. Ha? Og kuan po day, babe, ikaw kay ikaw may tarong-tarong kay si Kokong kay palahubog kong kain eh. Ato kag Old Airport, pangitang area dito kay mag plano ko pa ko private plane, ha? Mamar, mamar, kay butanganan, parkinganan sa akong private plane. Okay? Ma'am, katong nag-voice ng balay, ma'am, wala pa na kabayad, ma'am. Paningle sila! Ayaw na sila! Kung di na sumay, palayasa! Ha? Mga pobre! Okay, ma'am, okay, ma'am. Prop leader, gipatawag man ko ninyo. Gipatawag ti kaka. Nalay mo ko de. May na magkasinabot ta daw, di ba? Mga silingan. Mojol! Mojol! Maulagi! Doy. Um, Ikaw man ko gipatawag ka. Ya, marasong day ba ka madulang. Kaya sa mo ang, sa mo ang living partner. Oh. Kaya sa bila sa Pero man si Ray Pangit nito ano niya. Sa bila puntang, no? Kaya, wala dito ko sa inyong bahay, pero hindi ko kanto dito kaya. Maalanganin ko si mong living partner. Wala siya ron na sige asikaso ay mo mo ambot ambot ana niya eh ano man po dong Maayo no kayo, yeah. magpalit daw siya kuan luna kay mo ano niyang basketball court daw. Daghang gid kwarta ni mong partner, partner, no? By the way, nani niyo, nagkasabot ang mga tao diri sa to, ang subdivision, eh, nga petisyonan ang imuhang kamong tanan, kay, kamo. Pati ikaw, petisyonan. Mao gyud ako ni pirma ko number one pa. Dapat ko pagpirma si Ronel o Galiboy. Sabi ko sa Galiboy, Dapat, pirma na lang. Pirma na lang ko dyan, kay para way sabok. Para Kabalo mo nauwaw jud kay ko ba sa iluwa sa iluwa na jud kay ko ninyo, Lain pa pero, siguro di mo buwaw, no? Nga, di pa di pirma. sige ako ni bahala ani ako lang sa istorya ani nga ngita na lamig lang kuan ani. Okay ba, ako, ako ba, isulti mo ko problema, pero ako mga silingan, di na ito ma, di na ito mapugngan nila gipong ba niyo. So, may problema na kung wala yung lingog no. Ito na ilang ka. Sorry lang jud kayo ha. Pero sige ako ako mastorya ani. Oh, sige, ang pangalan mo, Elton. Oh, sige, salamat kay Ton. Sinsya na jud kayo mo ha. Makaabot ni siya ako bahala ni. Sige, Ton. Unsa ko, no? Ako? Ila petisyonan? Oh, come on. Daghang kay ko kwarta, Elton, basta nakalimot na sila, ha? Nakabayad ba sila mga balay? Silang monthly? Silang monthly dues? Ha? Ako, naimpas na ako na akong balay. Dapat sila may mahawak. Iwan na nakaimpas silang balay. Anya, Ang punto Karon, ko diha Ayun na. Kanang mga pirma-pirma diya, wala na. Ha? Ako ang na ako'y katungod kay ako ala ning balay, ako titulado na ni, ako ala ning house and lot. Ano ba ka mo dapig God? Sa ila house ako ah. wala na din ako kanto sa imong batasan Janine. Ah, Abi kay Elton, ay kung stre, mutubang na kang ginanas ko. Elton, na kay kasukol, na kay na kay kasarang, ha? Kami lang, kami lang. Kala mo gipalit yung cellphone. Ay, kana, kuha naman na. Naa na kay gisalikan? Pwes, kung naa kay gisalikan, paghubo tanan. O, hubuan akong yakag sa imo ha. Kasones. Ayun. Tanan. Kanina. Break. Sige. Maghubo ko. Mao imong gusto. Kana, sige na ton. Maghubo na ton. Sige, kana, kana. Kay mo man itang gihatag ko. Ah. Buon ka na ni ha. Oh, saan? Oh. Oh, pati na akong brief, pabuo na nako. Oh. Ah. Ado! Oh. Naghubo na ko tanan, wa na kay. Janine, wala na kay gipanagihan sa ko. Ah, ton. Mao na imong gusto, di ba? Ton, ayaw. Sige, imuha na tanan. Pugawas na ko diri. O, bugawas ka nga, gahubo ka. Problema na nako na, o problema na na nimo, kay maot kag batasan. Kay Ah, to nimo ah. kwarta, imuha na tanan malipay na ka na kay kwarta. Bago ka mo gawas ako yung si mo ha. Ton, di pagod ton. Saman, Kung gawas ka dito, makita yung It's Me Games nimo. wa ko'y labot. Hindi ko manguha ng sako kay imuha gyud mo na. Mangita ko kabon. Gusto makakita ko gabi dito. Gawas ako bahala kaya. Ah, Ton, ayaw ko biya. Airton! Ayaw ko biya, Airton! Eh! Mangita niyo ko, ana! Eh, makita niyo lagi mo ang It's Me Games yun! Bahala na. Airton! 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 Ayaw ko biya, Airton! Hala! Nagtagulo! Oy, boy, kay ganahan kay baliw ko man yo. Ah, Kasi yaman di ba kampus? Pag leader walay gabi niya. Ah, wala mo yan. Sila short na, wala ko short na eh. Kugon na lang. Kugon na lang, kugon. Naidahon rin sa, naidahon sa bago din ba, pero di din masakto mo ay. Kana na lang kugon, ako na lang himong salad. Ah, baby, balik pa ko din. Elton! Ayaw na ko biya, makita lagi mo ang dilangol, Elton! Di ka magbago, di ko mubalik, di mo. Punya sama na makita na mo niya, kanan! Bahala na, gibuhatan na nako ning salad ni. Aksyonan kog biya ni Elton atong tungo na Dulanday. Ipakita niya tanang gihatag na ko iya ging gihubo. Ang kanang halos wa na jud ko ikaboy-boy kaniya. Kulang na lang ilibang niya yung gikaon. Ikay ba mo sa ako nagpakaon niya. Labot sa punto nga, wala ko ganay mo puyo. Sa maong balay, kay mingaw na kayo. Ibalik ko kay Elton og gidawat ko niya. Og dito na ko na-realize ang tanan. Mahalaga may imong balay. Basta hapsela imong pagmuyo. Ug wala kay kalaban nga silingan. Sa pagkakaroon, kung gusto na ko party, kung party-party din ko sa gawas, para di ko makaistorbo. Dagan kay salamat sa gayon and more power. Inyo suot magtatampo. Jenny. Forever, a dream of you and me together.